Kumusta ka mo? Yan sa inyong alagad si Kanginan, si Kasamang Trefon Morales, and then my partner kapundari, si Kasamang Randy Tayad Maygala. Okay, kasamang tanan. Kumusta ka mo, mga kasama? Si Kanginan. Okay. Ay, kalimutan ha. Always say a prayer. Di kita makalimot sa pag-ampo, pagpanalangin ito sa tula ba makagahom. Lord, thank you kayo sa mong gihatag ka namong grasya matag adlaw. Thank you kayo. Umaabot niya pohon, mag-abot mintanan sa akong grupo usab sa biking. Diyan naman tagaan naman tagmayang panahon po usab. Okay, nga to sa mga one team, one goal ako mga partner. Usahay ra ba ning one team, one goal mo usab? Maingon naman one team, one desire. Okay lang. Thank you Lord. So nga grasya imong gihatag ka namo og sa mga katawhan. Ug labaw sa tanan ang among gipangandoy nga ihatag ka namo Lord ang tibok kalinaw sa tibok kalibutan. Ang kalinaw gyud mi among gipangandoy. Salamat Lord. Okay. Bueno, ang suwatan po karon ng hatagan o pagtagad no pinadda kinis usa ka lalaki mapatago lang sa ngan nga Sasoy. Kundi ko malimot Sasoy. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kigsunan ang atong sender si Sasoy. Kaya ako problema no bahay na sa kong asawa nga grabe kayo kaisog ambot lang no murag binutbot lang tingali ning iya ba nya murag sa ginambog ba kayo manultig yun maayo kayo kuyaw kay paminahon nya mahadlok lagi kung tingali bataybingan sa mga Y practice pero haro inyo yung masabtan ako sugilano no inaniyon ako magsugod Lunes nang tayo'y magkakilala, Martes nang tayo'y muling nagkita, Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig, Huwebes ay inibig din kita, Biyernes ay puno ng pagmamahalan, mga puso natin sadyang nag-aawitan. Sabado tayo'y biglang nagkatampuhan at pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. O kay bilis ng iyong pagdating, pag-alis mo'y sadyang kay bilis din, natulog ako, ikaw ang kapiling, ngunit wala ka nang ako'y gumising, o kay bilis ng iyong... Ay, kuya, wala ko rin mo, bilis pagdating ka ha Kano magkala, usama ka? bida kalma lang day bida may blood ka Kalagot sa kada. Ano sa mukha ka nag-practice ko dire? Bida. Ha? Ayaw lagi. O kay bilis ng iyong pagdating. Sunod yun sa akong kanta. O wa kay puot pagkawa kay uwaw. Gibiyaan mo ako human ka matagbaw. Ana, dito di. Sunod, bi. Nag-practice ko. Let's say, samok-samok ka na ako. Ay, practice ko tao na unsa. Bida sa suy, nangurog ni kumo na ko, soy. Day. Ha? Practice sa mga kagawin niya. Ano, murog man ka. Nangurog man eh. Hibaw ba yung ka nga basta may buhaton ko. Dili ko gusto magpa-istorbo ko. Ay, kakatalo sa diya, day. Unsa man, gusto ta ka, dadadi ka karaoke din eh. Hello, diyan ang karaoke sa imong mata ay. Wa man gani ka kapalit bisag transistor radio. Ikaw di ay transistor radio naman ka. Ay, na-explican diya, soy. Insulto ng imo da. Eh, kuhan day, kini. Mo ginay kontra kay nako, soy. Uy, kadtong akong amahan, soy, palahubog kay to. Unya, badlungon ako. Di mo patuo. Layo rang 2 segundos. Di nakasulti, soy. Di nakatingog. Probida nga, nung tao di katingog. Tuanas hayhayan, akong gihayhay. Kasayan man. Imo nga mahani mo yayay. Unya, di ka mag-goolan. Nga na mag-uol man ko. Nga naaman akong inahan. Siya may mubukwas ato. Kudert. Tawanan sa tawa, soy. Inana ka bagsik akong asawa. Ang tinuod, di siya matawag maldita kay barumbado lang kayo manulti. Murag bugoy ba? Duda lagi ko nga. Basig tumboy ni siya sa una. Pre. Basig tomboy ni mo asawa, pre. Oo, lagi murag hibong lang ko ni mo. Pre, yaw-yaw pa ko doon. Kalit kang zuri, ha? Ambot, bida. Kay sa una, pag panguyab na ko, ano niya, lumo magiging tingog ni Bayana.
Murag di makabuak og baso ba? Mahinhin kayo nga sweet and sour nga nindot kayo kayo paniminaon. Pero wa ko babaw min ani ang iyang bida umasuko siya isuga diri. Ano, maday, pre? O sa maday, masuko ni mo ang asawa, pre? Pre Megs, kay bawo ka ba pre? Nga sa dihang nag-away me. Pwerte na kong pangasaba niya. Wag yoy tingog-tingog pre. Wa lagi. Unya, pre. Unya pre. Sa diha nagsige na kog yaw-yaw, sige pangasaba niya, may barog, bitaw siya kalit, pre. Naibawa kag unsa iyang gibuhat? Usa man, pre, unsa man, ha? Gisok magbitaw niya among paril, pre, bang! Bungkag ng pre, pre. Awa, ay. Bina ako nabungkag. Wa mabungkag ang paril, pre, pero milapos ang iyang kumos, paril! Napos naman ka, pre. Unsa to? Bina. Karaon. Milahos, pre. Karaon nun to, Yuda. Karaon nun to. Bina. Wa siya makabungkag sa among paril, pero lapos lagi ang kumos, paril. Murang Bibot Santos ba ang kumo, lapos. Uy, sagot. Unya, sabi yung sulti niya, pre. Oh, ako ilaing gisulti, pero Igor kumingon nga, wow, amazing. Bungos, eto. Diin ka, Sasoy. Day Mercy. Diin ka. Dito ko sa ilang parimix, day. Ha? Ilang parimix? Nag-unsa mo kuno ka dito? Dito ka di kaon? Pagkauwaw ka lang yung hanggawa ka, eh. Kung kaon dito sa ila, day. Purbida. Hello, niya kay. Wa. Ikaw no, nagpakauwaw lang yun ka. Nanong adto mo ikaw mukaon sa ila? Unsa man, watay kanon diri sa ato, Wala watay ka kaon? kaon sa ila, ha? Wala. Unsa to? Unsa to imong giingon? Oh, ngano? Nganong gimingom ka nga? Wa ko makaon ito. Ha? Ingon ko nga wa ko makaon dito. Di na mao. Unsa man di ay ha? Pataka ba lang ka, oy? Mo ni gisulti na ako nimo. Bungi ka nga di ka dungog. Ay, gay. Ngitag yag mo ingkri ko ay. Nausab na, naunsa man taon ka na. Di na mao! Day. Di na mao ang pagsulti nimo. Pinasuko! Ingon ka, wa! Sa masuko ka na ko? Suko ba ka na ko? Oh, ingon ko. Wala. Ay nalang tasoy. I was not born yesterday. Naunsa ka man taon? Wala gi ko bukao dito sa ilaha. Ang kanong wa maguno ka mukaon sa ila? Iyar man kong gipais na. Soy! Bitaw day, may ikaw gumukaon dito eh. Kaya gipisnak naman ko. Mingon para sa premix nga. Arin lang ito po sa mo, pre. O maikukon, day kunuhay ka. Sural. Wa man lay ka maikog atong dito tas ilang mama nako. Gipakaon ta niya dito. Gipahuwam patag kwarta. Unya na napakagsudan pag uli nato. Sayo ko. May manangayo ko ato nga wala man. Wala. Wala day ka mangayo. Pero nagdala kag plastic. Unsa ko man taon day. Purbida. Usay na unsa, ha? Nganong nagdaba kag plastic ato, be? Uy, akong gipangayo ang bukog kay parang crawl sa atong iro. Oh, kisay nga, krul. Ha, para pa si Iro. Taon day. Para taon na si iro noon sa. Naaday tay Iro. Sa ato ni silingan gusto kin maghot. Mulusot gid ka. Oy, kinsang silingan na bi nga imong tagaan ato para sa Iro? Kadaghan na itong silingan din eh. Kinsa lagi? Nurwilan. Dilan. Wilan ako igagaw. Silingan mo na to. Kadaghan na itong silingan. Sila ng Nura. Silingan mo na to. Nimuloy, silingan. Oh, sila Tupper. Wa sila'y Iro stopper. Iring ng ila. Si Primo. Samot, dito mo buhig Iro kay napaaka na tong Iro. Sila si Mihot. Kabayo ang ila, dili Iro. Pwede sa dato ipakaos kabayo. Dugay ng patay ilang kabayo. Naa sa lilaing kabayo. Ha? Usara ilang kabayo do? Usara! Ang iya ni asawa, mura mo itong kabayo. Mulusot dito ay kalamit gid mo. Mulusot jud ka. Mulusot. Mulusot. Dahil ilang taon eh. Mahal lang taon ka Di ko high blood. Mao gid akong natural. Gusto kong ikaw gusto kang mutilaw sa akong natural. Naapakailaing natural, day. Oo. Kadtong mangumot kog itlog gusto ka? Dili. Ay, pas na ko, day. Ari na ko, day. Ay, batasa day. Asa ka? Asa ka? Labab ako! Happy na to mga buling na itong silingan, ha?
Isuga gid ani mo Marino. Kurog man kay nimo si Paris Sasoy. Awa ko noon, Mari. Ako'y gaimbinto anang pong isog. Hala, yours good Marigod. Oh, Mari, oy. Makahibaw na gid siya kung masuko na ko. Saan man niya pagkaibaw nga nasuko na ka Mari? Mag-aso-aso nag-ining kumo ko, Mari. Makasabot na siya nga nasuko na ko. Yours ra. Bakser ko sa una, Mari. Bakser ko. Tagsargod ka raon akong kontra. Di abtag duha raon, oy. Ni kagod. Lagi! Unya nga nung wa man ka madan sa imong pagka-boxer Mari. Wala naman ko'y kontra. Wala may musukol. Mao to nga, tungod kay wala may musukol na ko. Aw, ang ako na lang coach ang akong gikontra. Awa, abti ko sa crown. Uy, luka pa. Mao to. Wala ko kaduwag boxing kay wala naman ko'y coach. Unya nga nung wa man ka mo duwa og sab. Basig na kay coach niya Mari. Na wala na lang ko mabalik sa pagka-boxing, Mari. Oy, Nga naman. sa pagka-boxer na ko. Nga lagi Mari. Ipababdusan mong kuaning kanahang sasoy. Oh, mo ba Mari? Oh, Mari, oy. Ala sayang nga Marino. Wa po ka maundang, wa man tay siguro nga ma-world champion na karon. Ay, oh, kaayo, Mari, oy. Malipayo naman sad ko sa akong kinabuhi karon so okay na lang. Pero unsa ganito ti mailani mo Mari nga nasuko na ka? Basta mag-aso-aso na ganyan akong kumo, Mari. Mo ti pasabot ana, suko na kay ko ana. Nanginit na ko ana. Ay, mao ba Mari? Ay kining unsa magay makapainiti mo Mari? Kanang sigihan kog sukit-sukit, Mari. Manginit gyuden ko ana. Awa ona. Nay nag-aso-aso ng kumo na ko, Mari. Kining arisya ko Maria. Mare, asa naman ka? Mare! Asa ka, Mare? Maglaw pag baboy Mari. Oh, pagkakido. Ano sa day, pre? Hadlok des parisasoy anang yung asawa, pre. Oo, pre Patokoy. Ako na ikawan nga. Kada ding asawa ni Parisasoy. Boxer din na kaniya. Maunang hadlo ko'y Parisasoy anang yung asawa. Ay, pero dili sad mayad na, pre. Ay. Hmm? Siya ko'y bana, pre. Siya may haligi sa pamilya. Siya may dako sa pamilya. So, dapat ang iyang tingog ang masunod. Lagi, tato. Ya, sao ba na nga isong kayo na yung asawa, pre? Asa kita kasawa nga mag-aso-aso ng kombo basta maglagot? Bida sad noon eh. Ug ako'y naas posisyon ni Parisasoy. Di ko sugotan na eh. Di ko pandir eh. Yawas good town. Ay, maminaw, pre. Dili ka mahadlok, ha? Nga batod pa ang Parisasoy, pre. Gisukmag kuno tiyang asawa ilang parel, pre. Ibaw ko sa ito mo. Sobra na sad na eh. Milapos kuno parel ko mo. Sobra dito sa kuntuan na eh. Nadira ba ka mo to mga manisulti Parisasoy? Ano, Parisasoy? Sila naglakaw mo padungon siya din. Naglakaw mo, muragikan siya sila. Ato pa hapit to. Parisasoy! Hapit to din, pre! Nakita ka, pre. Kaniyaw to, pre! Hapit to din, pre! Parisasoy! Pre, dire, pre, hapit to din. Dire, hapit sa dire, pre. Pre, ginom din mo, pre. Siya to na, pre. Lingkod nga na, pre. Siya to na, pre. Siya to Lingkod, na. pre. Asab na ka, pre. May biya ko sa bahay, pre. Kay high blood ko sa kasawa. Likay ko kay Oh, basi mahinay kanya na ako ba. Lison kay kon maako ni mahinayak por bida. Luoy kay ko asawa ba na nato lison na. Tuloy, pre. Mamamos, ano yung mayod nga maglikay lang, pre. Para dili ni mo mahinaykan, pre. Pre, unsa man ang laggom sa imong naong, pre? Dito, pre. Mausa mo. Mao ni milakaw ko. Lakaw oy. Kay basing mahinay kanya na ko. Kani mo, no? Ah. Ay, kulata ka sa sawa ni mo, pre. Kulata, kulata. Gikulata pero akong gisagang. Gisagang ni mo, pre? Sagang oy. Bida, no? Yang ano naamang kay Black Eye, pre. Mao ni ako gisagang. Ang ako nga ang anak ko. Wapalagi ko mlakaw, pre. Ay, ako yung hinay ka ng asawa. Unya, pre. Panitag mahinaykan. Dito, pare. Pero itong panalitag mahinaykan, pre. Unsa kay may tabo sa mga asawa, pre, no? Walain. Mabunog ang putos. Sige. Kalma lang, pre. Kalma yung sugat. Kata, pre, sa sabi. Ina sa na, pre.
Sus. Pre. Papalang ko mag-una-una nga Yan asawa. ihatag na pre, Migs. Ihatag na baso. Papalay ko muna Pero, sa pero. asawa to na ko. Beda, way siguro di na Ay, to. wala, pre. Bali. Ano ko siya? Kinsa ba? Ako asawa ko nga. Bali. Kanang ako asawa? Lalo. Gitawa ni siya animal industry kayo. Ay, patay. Pre. Ano mo bitaw ng asawa, pre? Si Maribel, si Mana. Oy. Mare, ikaw din na? Mare. Day, ikaw yun din, day. No words ra. Tamilabot. Mo inom na po day ka. Hook ra ni ako, hook. Sige. Hook. Limod kapag yun, nagpuput na ka ng baso. Ako anday, kang parimix pa ni. Pre, ako sa likuptan, pre, ha? Ay, kung katika. Ingna na. Ha? Ha? Ingna. Ingon ko. Imna na. Imnon ko. Manaday. Hasta nang naas botilya, imna. Ha? Hasta nang naas botilya, imna. What? Inom? Ha? Igukas ko muna ko ron. Imna. Inom, God. Inom, oy. Puting inom, halang. Pre. Huwag, di kong tingog, pre. Di kong tingog. Ay, ganyan bogi. Abusan nangyara. Mana mo gusto ya? Ikaw, abusan na ka, abusan na ka. Oh. Ha? Busan ka rin ko. Ha? Ha? Lugar ako ng pagong. Ikaw pa'y tugay may abot. Ikaw pa'y masuko. Ano ba man karoon pa bang ka na uli? Di yung kakalaglag. Pre. Ay, kung yung pag Pre, pre. pailo yung busado ko kasawa. Hoy, babay! Kalma lang, Unsa pre. ka rasa? Unsa na nung rasa karoon pa bang ka nabot, ha? Pakulata ka na ko, ha? Di ka magbiga-biga. Sulti din! Pre. Amo mo ni bay, pre. Amo ni bay. Bungot sa ito. Uwa makasinyo. Ha? Duhan na yung braka, pre. Kita mo na, pre, ha? Kung giuntan ako pagsagang. Wag yun kay gong yung kinumo sa ulawas, di ba, pre? Pre, naigo imong nangong. Maunay sagang man na. Mana mo kisaya? Ha? Unsa man mo duha? Mulaban mo? Ha? Gipangkulata ko mga ganitong unom ka buok nga nagtabang nako. Kamo pang kagagmay ninyo. Uray gadako ninyo. Nilabot pa. Sukol mo, pre. Sukol. Sagang, pre. Sagang, pre. Usog ikumo, pre. Paulis ato, soy! Kung di ka gustong i-appeal ko ng imong mga kauban, pauli! Di ka mapauli! Kay anit ka kulatahon dire! Pauli na yun ba? Marikap mo! Ay, pre. Tabang, oy. Tabang, pre. Sagna lang, pre. Sagna, pre. Pauli! Tabang, pre. Ay! Tanggal, pre. Ako, Sagang mo naong, pre. Sagna, pre. Pre, tabang, pre. Iwi ako naong, pre. Iwi, pre. Sobra yun ang gibuhat sa akong asawa ang nako taon. Iya kong gitak-kitakan taon ang akong katungod at tubangan sa akong mga barkada. Iya kong gipakawawan. Diha pa yun mismo sa tubangan sa akong mga kumpare. Kulata ako niyang maayo. May gali kay mayog mo sagang akong naong. Gusto na ko ni siya palayason pero di man mulayas. Kailam din ng bahay amo gipuy al taon. Ug asa man ko mulayas. Ako ba sa tao iyang palayason o man sa ko'y kapaingnan? Kung sabay akong buhaton taon, paliw tabagi ko ninyo, Bilo. Ate Pres, ako yung gili. Kung sabahan kong kamoy pasultihon, sasoy. Okay, Ate Pres. Okay, gulyan na Anong sender ka nung buntaga, adlawa? Si Ato Sasoy. Sasoy. Oo. Kani Sasoy, Ate Pres. Kuhaan lagi, kanang luoy kayo, kulotado siyang asawa. Kulotado, Ate Pres. Bunog kayo? Bunog kayo niya. Yung Luoy isang ako. kagyar, batawang naong, luoy kayo. Nya palayaso ta niya. Mga lagi tayo sa tambag, palayaso ni Ate Pres. Ngano di man sa kapitol? Ngano man? Isug yung kuno kay Ate Pres. Maunad yun siya. Mura ko Luoy? tigri nga kung Wala. makaon ba. Di ba doon naman ay inanagapon? Mahimo man na iko sa barangay, no? Doon ay battered wife, doon sa battered husband. Oh, naa siya. No, Ate di ba? Pres. Oh, pero Oo. maluoy man sa taon siya kay inlove sa kawit taon siya asawa. Iyan daw, tungod sa iyang kay inlove, iyan palayason. Muna. Oh, unya, Kataanan. kung saan paglayas niya nga,
balay mo na sila nga isa yung asawa ilagi. Sa'yo pa rin mo dong, oy. Oh, yan yung Ang imo ana nga imong gianad man tong tingali na niya no nga maka dapat ipirmi na mag-asawa sa nga uir pud kaayo si panapat. Uig yun kayo, Ate Fred. Grabe yun kayo. Grabe ka uig ng ubang mga asawa. Hey, tsupe! Sumuka ni Ring nga dadon itong cellphone dire. Oh, unya. Grabe, luoy kayo taon. Abay lulo. No! Usay mo Asa ka, ka. Lo? Naki mo basa niya? Abi, usay mo basa na to niya, Ate Watson na itong basa na ilo. Ni snacks pagalo. Ni snack pa siya sa kuan. Don Pepe Gabliya. Kung sa to iyang pangutana, Goliath, Kuan kanang unsaon ko nun niyang asawa taon iya ba kunong palayason kay kulatado Kulatado siya siya, sa ang iyang black isang eye. kang rabataon ang Yung iyang mata. kuan iyang naong murag dili na matukma din heda. Murag dili na matukma din Ay, ni matukma adin sa balang kasulatan ay. Ah. Oh. Epeso 5 versikulo 21. Tungod kang Kristo pag tinahuray kamo. Mga asawa, tahura o sundan ninyo ang inyong bana sa mga nagtahod o nagsunod kamo sa Ginoo. O niya ipadayon sa versikulo 24. Busa kinahanglan mo tahod o musunod ang mga asawa sa ilang bana. Ingon nga ang iglesia nagtahod o nagsunod kang Kristo. Dili gud mahitabo Goliath. Nga mahimo tingali nga tupong-tupong lang sila pero dili gud mahimo nga ang bana malabwan sa asawa. Oh, awa man ko mag-ingon nga ang asawa, ang bana mo labaw sa asawa, pero naman ko giingon diri nga kinahanglan ang asawa musunod og mutahon siyang bana. Ding labi na ni prehani nga istorya karon nga gipadala. Urang dili naman maayo. Murag kanunay man nga ang tingog sa asawa mo ay magpatigbabaw, no? So katong mga asawa nga naminaw karon, waay ninyong ehemplo nga mas maayo gyud nga magsunod kamo sa kabubuton sa inyong bana. Gawas ka kun ang bana pod Goliath mo nagpabuyag, no? Gawas ka Priscilla kun nagpabuyag ang inyong bana, magmusunod lang pod mo pirmi. Bitaw. Pero ingon ani nga akong nabati nga sugilanon, murag wala sa mahasubay. Murag wala mahasubay kay pananglitan ibutang nato. Na minaw karon ang mga gagmayng bata, ang mga bag-ong tubo. Sa bako maminyo sila. Mao pa ilang buhaton ning unaaning kinaiya sa asawa ni as atong sugilanon. Dili mo tunhay ang ilang pagpuyo. Mauna. Oh, dili mo tunhay. Kay ug ari ta sa usayngan ini kanadyung maayong panimalay, maayong pagpuyo, mahimo tingali tupong-tupong sila. Pero dili gud mo labaw ang asawa. Oh, awa man ko Wa may angay lo kun ang asawa mo Lo ako labaw. ito biliban lo no kanang nga tiguang na sila lo naaman na sila sa punta magsimbahan gyud Ate Fred kadun mi. Nga maginuntay. Nalakaw maginuntay. Diba ka gano'n maginuntay? Ibaw ko kanang hadlok sila nga mga tumba sila. Oy, balance pero nindot ang ilang banding Ate Fred. Bisan Bitaw. mo idara na sila. Bitaw, tinuod na. Unya, wabi sila isakyanan, maglakaw ra sila padung dito sa kalsada. Matakita po ko anak nila, inana Goliath, mura mga anak ko, hindi ta sa mga Nindot, tuguan na, no? Way paglubad. Minang tinuod. gugmang way paglubad. Pero ako hinos di sama, kita gilim tiguang mo, yan nani yapon kagadak ama magbuhat lakaw. So ganyan ko din. Goliath. Goliath, musagbat ko. Na may gingon nga ang mga bana haligis panimalay. Ang mga asawa tigpatindog sa haligi. Nga. Sa sugilan, sa Sugoy mo gabas at ay mo paghisgot na na. ay matulog binado. Pero sa sugilan na ko nabati karon Goliath. Murag way haligi ang panimay. Wabi daw. Ang flat lang. Ang tama, Loy dito kayo, puro sila lang kuno atok. Murag ni sandig daw sa sambag. Nahala. Nahala ko, no? Ala! Dong, sasoy! Kuha na lang dong. Og madagali. Out sa na, Ate Pres. Pituli sa... Oo. Gana, bam? Ay, halo? Pantunasan imong asawa. Pagtuno ng iyang asawa. Pagtuna. Dili ka na bang giingon sa taga ninyong mga taga-syudad nga dili padahanon. Di ba ganun? Og Ares probinsya Goliath, Saan may na? mga pulungi ang sungay. Oh. Yosa. Mulag pulungi ang kantanom. Sige, hala dong, sasoy. Salamat yung padangan nila. Tulmanon. Kula po.